Mateo Kapitulo 20. Ang mamumuo sa parasan. Kay ang gingharian sa langit sama sa usa ka pangulo sa panimalay nga milakaw sayo sa kabuntagon aron sa pagpangitag mga mamumuo nga iyang kasuhulan alang sa iyang parasan. 2. Ug sa nagkasabot na siya ug sa mga mamumuo sa tagdinaryo ang adlaw iyang gipaadto siya sa iyang parasan. 3. Ug sa naglakaw siya sa mga ikasiyam ang takna sa buntag, iyang nakita ang tiyanggihan ang uban pang mga walay buhat. 4. Ug siya miingon kanila, pangadto usab kamo sa parasan, ug suhulan ko kamog igo. Pusa nangadto sila. 5. Ug siya milakaw sa mga ikanapulog-duha ang takna sa kaudtohon, ug sa ikatulo ang takna sa hapon, ug mao usab ang iyang gihimo. 6. Ug sa maikalima ang takna sa hapon, siya milakaw ug iyang nakita ang uban nga nanagtabang, nanagbarog, ug siya miingon kanila, nganong nanagbarog man kamo dinhi nga walay mga buhat sa tibok adlaw? 7. Kaniya mitubag siya nga nanag-ingon, kay wala may misuhol kanamo. Ug siya miingon kanila, pangadto usab kamo sa parasan. 8. Ug sa pagkasawomsom na, ang tag-iya sa parasan miingon sa iyang piniyalan, tawga na ang mga mamumuo ug bayri sila sa iyang mga suhol, sugod sa mga naulahig tangka hangtod sa mga nahiuna. 9. Ug sa pagduol sa mga mitangka sa mga ikalima ang takna sa hapon, ang matag usa kanila nakadawat og usa ka denaryo. 10. Ug sa pagduol sa mga nanghiuna, nanagdahom sila nga makadawat og labaw, apan ang matag usa kanila nakadawat og usa ka denaryo lamang. 11. Ug sa ilang pagdawat niini, sila nanagpagutbot batok sa pangulo sa panimalay. 12. Nanag-ingon, kining mga naulahi nakabuhat sulod lamang sa usa ka takna, ug sila imong gipakig-angay kanamo nga mooy miabaga sa kinabug-atan sa buhat sa tibok adlaw ug sa nag-aligiting nga kainit. 13. Apan ngadto sa usa kanila mitubag siya nga nag-ingon, higala, wala ko ikaw lupigi, kay dili ba nagkasabot man kita sa tagsa ka denaryo? 14. Dawata ang imo ug lumakaw ka, kung pagbuot nga paghatagan kining naulahi sama sa akong gihatag kanimo, dili ba di ay matarong kana ang paggawi sa akong mga butang sumala sa akong gusto? O imo ba di ay ako nga bagot-butan tungod sa akong pagkamangihatagon? 16. Sa ingon ni ana, ang mga naulahi mahiuna, ug ang mga nahiuna mga ulahi. Ang ikatulo gipasidaan na usab ni Jesus sa iyang kamatayon. 17. Ug sa nagtunga si Jesus paingon sa Jerusalem, iyang gipinig ang napulog-duha ka mga tinun-an, ug diha sa dalan miingon siya kanila. 18. Tan-awa, nagatungas kita padulong sa Jerusalem, ug ang anak sa tao igatugyan ngadto sa mga saserdote nga punuan ug sa mga eskriba, ug ilang gipagahukman siya sa kamatayon. 19. Ug igatugyan ngadto sa mga Hentil aron
bugal-bugalan ug paghampakon ug ilansang sa krus apan sa ikapulo ka adlaw pagabanhawon siya. Ang hangyo ni Santiago ug ni Juan. Unya miduol kaniya ang inahan sa mga lalaking anak ni Zebedeo uban sa iyang mga anak ug sa nakaluhod siya sa iyang atubangan nangayo kaniyag usa ka butang. 21. Ug si Jesus miingon kaniya, unsa may imong gusto? Kaniya mitubag siya nga nag-ingon, ipahigayon nga kining akong duha ka anak magalingkod sulod sa imong gingharian. Ang usa anha sa imong tuo ug ang usa anha sa imong wala. 22. Apan mitubag si Jesus nga nag-ingon, wala kamo mahibalo sa inyong gipangayo. Makahimo ba kamo sa pag-inom sa kupa nga akong pagaimnan? Ug sila mitubag kanila, makahimo kami. 23. Siya miingon kanila, kamo magainom sa akong kupa, apan ang pagpalingkod dapit sa akong tuo ug sa akong wala, kini dili ako ang pagtugot. Apan kini alang lamang kanila nga mga gikatagan-an niini sa akong amahan. 24. Ug sa pagkadungog niini sa napulo nangasuko sila batok sa duha ka magsuon. 25. Apan gitawag sila ni Jesus ngadto kaniya ug miingon siya kanila, kamo na sayod nga ang mga punoan sa mga Hentil na nagpakaagalon ngadto kanila ug ang ilang mga kadagkuan nagapakahari ngadto kanila. 26. Dili kini mahitabo kaninyo, hinunoa, bisan kinsay gustong magdako kaninyo kinahanglan mainyo siyang sulugoon. 25. Ug bisan kinsay gustong maghawod kaninyo kinahanglan mainyo siyang ulipon. 28. Maingon nga ang anak sa tao mianhi dili aron siya pag-alagaron kundili sa pag-alagad. Mianhi dili aron siya pag-alagaron kundili sa pag-alagad ug sa paghalad sa iyang kinabuhi sa pagpakamatay ingon nga lukat alang sa daghan. Diayo aron makakita ang duha ka mga buta. 29. Ug sa naglakaw sila gikan sa Jerico, usa ka dakong panon sa kaliwatan mikuyog kaniya. 30. Ug tan-awa dihay duha ka mga buta nga naglingkod sa daplin sa dalan nga sa pagkadungog nila nga si Jesus lumalabay didto misinggit nga nag-ingon, Ginoo, anak ni David, kaluy-i kami. 31. Gibadlong sila sa panon sa katawhan nga nagsugo kanila paghilom. Apan misamot hinuon sila sa pagsinggit nga nag-ingon, Ginoo, anak ni David, kaluy-i intawon kami. 32. Ug si Jesus mihunong ug gitawag sila niya nga nag-ingon, unsa may gusto ninyong buhaton ko alang kaninyo? 33. Sila maingon kaniya, Ginoo, mabuka unta ang among mga mata. 34. Ug si Jesus naluoy ug iyang gihikap ang ilang mga mata ug diha-diha makakita na sila ug mikuyog kaniya.